may udto. So dili no sa gamay panghimangno alang sa atong mga kabatan-unan. So diri sa Ecclesiastes 11:9. So minaw mo mga kabatan-unan, mga batan-on, pahimusli ang inyong pagkabatan-on, paglipay samtang batan-on pa, buhata ang gusto ninyo sa inyong buhaton, hinaot maangkon ninyo ang inyong gusto or pangandoy sa kinabuhi. Pero timan nga hukman kamo sa Dios sumala sa inyong binuhatan, kay dili kamo magpabiling batan-on sa dugayng panahon. Busa hinumdumi si Jesus nga imong manluluwas. So mga kabatan-unan, so bahalag mag-enjoy ta sa kalibutanon. So dili po nato pasubraan, no, kay kita man mga hinimo ta sa Ginoo. So ang atong ibalos na to sa Ginoo, no, nga ang gusto lang jud niya, no, nga daygon siya, alagaran siya, no, nya sundon nimo ang katong mga balaod niya, mga sugo niya. So no, dili na to kalimtan bisi pag unsa na to ka-enjoy ining kalibutana. So dili na to makalimtan na usampit ta magpasalamat sa everyday nga atong na-receive sa matag adlaw, og everyday nga blessing. Dili man lang kay sa financial lang nga blessing na siya, no, ang ihata sa Ginoo. Blessing na kay pamilya, blessing na nga imong pamuyo nay kalinaw, blessing na nga ikaw nagmata, blessing na nga ikaw wala nagsakit, blessing na nga ikaw kumpleto, blessing na siya, no. So dili man gyud nato makita ang mga nahatag na sa Ginoo sa tuwa, no, kay dili man na mo ay gipangayo nimo. So ang imo jud makita ang katong gipangayo nimo nga wala pa nahatag sa Ginoo, pero wala nimo nabantayan nga daghan siya nahatag sa imuha nga wala nimo naibantay. So no, be thankful. Kita nga napatagi kaon karon, daghan kaayong mga kauban nato dira sa mga kalsadahan nga walay gipuy-an tarong, walay pagkaon tarong. So ikaw man nga karon kung unsa man imong estado sa buhay karon, pasalamati na siya o pangay pasalamat kanunay sa Ginoo sa tanan nga nahitabo nga nindot sa imong kinabuhi, sa tanan nahitabo nga trials, kay kanang usa ka trials usa na siya nga magpalig-on sa tuwa sa maabot, no. So mao ra kana tambag alang sa kabatan-unan, and salamat and God bless.